Adong alisin yung tanan guys, kuha na deron Sabado. Anja, kumusta man mong tanan guys, di na ko karon sa Valencia. Gahapon mining balik sa Undoy. Berdi sa palis mining balik. Sabado na deron nga. Kapos sa paniod to guys. Pag magpanghipos, pag magpanghugas. Ligo sa pugko kay pila nang kadlaw ay ligo. Nasa katong niingon nga nganong di banubanan kanunay si nanay, di mo gud pwede guys ug magbanuban mi kanunay kay asa man may mangitag pangkonsumo namo. Maong ning pagasalan kog balik sa trabaho kay mag-uupog kog na sa mga gibati-bati pero nagsabot na mi nga magkainan sa magani diretso na gud sinja magpa emergency naman nung payang manghud baji guys mara pay diyan sampiton kay magkainan sa magani kay mawir po ko nga nakoy trabaho na dugay-dugay na mi wala kabalik si mana pod. Daw magaron na po mi dito magansa man pud may income, may maabot. Dahan salamat sa kanunay sa inyong mga pagsabot o sa inyong mga suporta labi na sa pagtan-aw sa mga painamdam nga makapamamiso ko. Sa katong maganay sa mong tinga guys sa pag-vlog na mo des sang adlaw nga kaaban si nanay. Ito dura to na guys kay si nanay kalujahan kay mabubaskag pud ag tinga ganja. Oh, depende raman po na og di mo ganahan okay ra pud guys pero pasensya na pud nga wala mo ganahi. Ay di laman kay puhon din ako magingato. Ano man to guys gipaspas ra na gamay kay mura pud lively tan-awon ba kay kan manggod ba sulubon ba manang murag kalujahon. Da murag damgura pud ha guys nga makabalik pa day ko diring napita dia. Nakabalik ra pud ko diring lugar na po kana nakabalik na po ko diri sa ang higdaanan sa una sa kwarto nga sa second floor nga bahin sa bahay ni ate. Ikaw mag-ibo, madama yung karaw. Oh. Na ikaw. Sangag kan guys. Siga. Sangag sa kakao mo ko nung sikwate. Init me. What's up guys? Mga jumbuntag, mga luminggo din ka na. Big kakao guys, kay kakao si nanay. Arong mapagaling. Kay mo ambit po ko dani gahang labis Manila po. Tagal lang paspasa. Nakarumpod guys, mag-pack up man may kay mag moving on ni. Andam na mo? Wa pa mi kapaghipos di oy. Ano naman? Wa pa pud kay dilabhan pa magpang kuan ay pang daganay nga singina. Hipos na lang Joy? naman guys, mag-pack up man ni Nakaw na prepare pa na mga dito. Ito ay sabi. Balhin sa higlayong lugar. Buhol life is enjoy. Traveler life. Kamu di kamu sang yan eh. Ha? Kamu ba kamu sang yan eh? Kasuway? Hindi mo ka sangag. Kasuway na rin siya. Magang kamot. Ano sana? Muli mo magluwag. Ano pa di mo tapo eh. Ang sira mo yung bilitas. Hindi ko ba ito ano magkano? Okay, right first batch guys. Sangag na. Nanay guys, nag-uba na pabis nanay. Kuan na rin. Ikalima na rin takang. Bali, upat na rin kahaon. Tagduha raman ka salmon sa ngagan kaya arong mapariho pagkaluto. Hoy. Nanay dianing niwang nas nanay guys sa una, tambok-tambok pas nanay. Hoy. Kay nanguwag na siguro nis nanay. Kay ning niwang. Ay, Pero ano. baskag pas nanay guys, 93 years old na. Pag birthday sa unang nanay, 92 din ko. Naka-apil ko sa ijang selebrasyon. Ay. Boy, tayo. May matungan. Basta Diyos mo po na itaas mo na kinabuhi ko. Ano siya, ano pa magtaas na kinabuhi ko sa Diyos mo. Ang tayo mo na pangko.
man ka doy. Mag-spray kay. Hindi ko nang ba? Doy, pilutan ka doy. Halak ka. Tulog na. Ganyan, mo kinabuhi ka ni. Labi tayo. Wala ko magdahon guys, na magbalik-balik yan kung kanaking napita. Ka-high blood to mag-ibangan to. 200 ay isang bipit. Okay, kasi nakakaiba tayo. Sikwate mo kayo ini. Kuwari nga, murag book daw, ang naroon yung init ha. Ito. Nakapasok. Kuwan ka sila, hay. Huwag na mo nilang nakmayo. Ito ko. Wah, anak ko sinira ko sila. Pagkapanglot nila na. Ang isang lumahibos. Oo, kaya ikinukan. Nabangga. Namatay ka to. Ba't kayo magsakit? Ito ko to. Dahan ko ito diyan. Sus, ang anak. Ito na buti ko. Ito na ibadaw ng laki. Mura. Sa itong baas tayo gon. Naas ka na. Oh, nakunan. Kanang, ida ko na asawa ang pag-umatway. May tulong ka pa nga. Gano'n. Gano'n. Nagdita na ko dahil ida. Bangun ba naman nagmatong-tuwing? Ang kamukha mo na dahil. Oo. Hindi ko mga kuya. Magulong po siya ba? Lainis na nay guys, kaya di na sila magpudyo. Kay di ko sa ganahan og magligad-ligad kay mura na ko sa maludya. Hindi mo ko Wa niya sundugon mo aning taso kinabuhis na nay kay kuan kadug lawas, askil kay di man magpudyo. Uy, dili maado bita pa nito. Kay kanang kunong di kuno panington guys, makuno ni isa nga makaludya, makatabuhis lawas. Makaluda. Doy diya. Nangandam na sa mga hinagiban. Doy. Doy, dili kay pawid, doy. Hindi ka, bakit tuan ka? Nahuman na miss kuan guys, 5 kahaon. Das nanay dari nagkinahinay nagpanit. Usag init pa. Yan nanay da. Mawawa na lamang pagkamingaw na hang lula kay dampos nanay da. Mura pag si lula. Gimingaw ako. Damo ning pakpakan guys kay among ipagaling kay dudaghan man di man sa madaog ligis-ligis sa katungkuan sa kinason. Luhaday mahimo, paghandom lang, gimingaw ako. Namtahan ka Diyos nanay. Handumon ko ikaw, Bisan sa layo, dambuhon ko ikaw, bisan sa dambulan. bulan. Bakit mo ako, akong nagpanggamo? Gimingaw ako, lumakain mo. Luhaday mahimo, Nanay kay sa nang hauno nay. paghandom lang, gimingaw ako. Nanay dagag lang tanis na yung Bisaya guys. Ay, Malingaw ko muna ba? Kanina ko sa mga Bisaya kanta. ang guma, moray maghari. Kasi Diyos ron, ang nga pipigyon, kanimor nagamahal. Kusimbahan o puloy anan, lito kung kasamong dila. Paghari walay pabiya, sa apari hangtod sa hulo. Kantugan ko nga dengan taon na. Ang tingin tukod ako. Kanta. Kanta rin ka to. Kanianto ka diya may. Ayun man nakulas eh. Tubag-tubag kanta. Gawi. Thank you ha. Biar kang. Paano naman na?
Ha? Sisgun. Ansa na kay pukuan pa man natag panit. Ano man? Sisgun ako nun dag na pay panit. Ulian pa man Kuan eh. pa. Pakpakan pa. Para Di ada tapahan pa. Ni nga lagi hugan sa manin na yata nang hatod sa galingan nga di na to pakpakan. Postilan. Muna na naman po Ang natagisa. magaling may hatod papakpakan. Uy, Nahala mas galing kay amo na nang gisangag kamo na ipakpak diha. muna ka po Sa una natagisa. guys, pag ari na ho, das naging tuig 2021 sa wapay audit. Daghan kasog hinog ag kakao. Naka-apil ko kuan. Panupsup sa kakao. Pagkaron pag ari na mo wa na kuan. Yung pagbuwad ng nanay sa nga gano na laman. Sinupsupan na rin, nabilin. Sinupsupan na. Oy, kamu po ka di mapumusabot. Sa una Init kay ko gan disagol mo ni mo na. gisago lagi na garo bag-o. Mao din ang init day. Init. Na may buong hinaon. Sa una kay buong intamig pangatkat ito kakawan. Anda. Arang po ng katkat. Dagi pangkawhat ramang kuya. Kaya ramang kahabog. Anda taas pag kamot. Na. Bebo lagi may dito nanguha. Kaya ako arang katkat. Pag si kuya gipangkawhat rag bunga. Alagi. Di naman ko makahimo. Ato kaling-aling. Karong mo damo pidangaw. Nini, bugto ko ng kakao. Dinalingan man siguro tong dudong na ikatong pagkuan. Lampas siya. Nilang pa siya tulong ato? Lampas bitaw. Lampas dudong, puro. Babaw. Puro. Mga katulabot ang kakao. Awa ba nila apel ag kakao? Wa man. Ito naman itong puro. Oo, may sabot na ilaw sa kakao. Wala lagi pero lang may mabusi sa haling. Magahaling. Na may nahalingan. Anong kadahapon? Kadahapon bitaw. Kaya Ang kasuray atong tudo ano kay Nakapak namin guys. mawaag ka ng mga mga wa ng mga sikto. nanap. Ang sumpod. Wow. Nadan og naay atong isagbay ng Kuan lam. sa dagat lamang kay Kuwan. dito tas kan uba. Mo lagi. Kuan nang pud. Samo. Mo kanit kuan Samo. Surface. samo kana mo samo. Mo sagbay ng mga sanga aron mo ta mo siyon. Kung dahon-dahon ba? Ano mo, kaya ka ng ngunit. Una-una na kay kuan. Dahil mo nagipagpasok pa ulit ito nga, mga sabot, huwag mo na dyan ah. Mo lagi wa man pud tig. Kuan man po ko kahibaw. Abi ko, nga kay kung anong kayo nanguhumang ka. Wala ko kahibaw og magdadi ay mas na ningon. Ang gipangita ito matutag niya pas inday kay ang pangutanon na ang mulino basin og maulian og ipatao ni undoy og katong tangtang Di pagaling na naman nanay. pagaling na naman Ay. gasuho ta Kay mong lakor ba may di na pareha sa po ni sa unang sige tag ligis-ligis. Nga magkagalingan pa to. Pagaling mo na. Wala. Na dito sa anong zoom. na may na Gihatda na mo sa una. Yan, bato na may magamit sa unang lula. uy dili kay bato mo mulino mo ay igaling mo napoy ang mulino binalit ka na dito sa Tagbilaran unsa ang mga magaling ko kakao abawian ko Asa kay paglilain ni unod no. mo lagi Masok yung gano'n. Pa sa tong kuan katong gisidlan ganda. Katong ba di ba? So, Kaya ron di natakagdaghag pili ulit. majibit, ako rin ka magsisig-sisig. Sisgan na laman tong uban. Sisgan. Sis, gano'n naman, dugmo. Ay ko init man. Tag-isa, hara. ngano nga ikaw nagmagunano Biiday guys, dito mi sa Barangay Danau. naman Intro kay nanis ko mi. tagbaw Barang si Undoy guys, gahi kabakod. Kay gisakitas to. Sige. pikita na ito undoy na na Araw mong sadsad nila gabi eh. Kay Labi-labi. kapartner mo po silang tatay idlong. Kami ko pong nanguan, ara doon nilang panad. Pag
Matutang ate mo akong nakatuna bubaga. Parang 18-18. Tugha na ginawa. Kaya lagi pag pila na sila ko igwa ka disco. Maupan. Bisag daghan ka ng mga bata, apil sad-sad sila uy. Latag tao. Yan. Di pa po yung mga daga. Mga bata man lang. Mga bata ra. Sulit din kami na. Oh, sa kalikuran mo. Huwag, yung una na bisa. Ay, Armando. Madi, ano lang magibutang na yan. Guys, yung mana. Nahuman na dyan panit guys. Daga mong gipanitan. Ito nga, dagpud sa kare. Biskuit nga. Ready na ni Zay pagaling guys. Na meron ba magkaon? Lami kilawon. Human na dyan mi guys. Ang kamot na. Ano na yung muling-muling sa naong. Daghan pag among napanitan guys. Makatabli dyan na mo. Kasi kwati na. Buhat si ate o cake guys. Ang sarap to nate. Chocolate flavor. Dia. Devil's Food chocolate cake. Preheat for 40 minutes. Heat the oven for 40 minutes. Kita manas ilam oy. Chocolate cake.